Guys, ayan. So karon mag-ihaw-ihaw na pud ta og Bisaya nga manok. Sinasad ang akong brother og si Papa. So ayan guys, nasa sila yung mga alalay gagmay pero mga kusgan kayo ni guys. Ikaw dagon jud ka Ronald kung paaswat ka lang. So nagtuyok-tuyok day na sila ana o tuyok-tuyok hangtod nga naluto na jud hapit ang ilahang nga lechon. O din niyang akong naong pagkahagaran niya. Stress pa jud. Iligo na lang nato ni guys para di kayo halata ba. Para dili kayo halata nga mura na tag na apil sa lechon nga ila untang pagakanon. Charot. Ito pala ang birthday girl namin ngayon. Oh, birthday boy! Ayan. Ito na, ready na di ay ang amo nga foods para sa mga bisita nga mo abot. Simple lang ang atong handa, kay mga simple lang man po ang atong mga bisita diri sa probinsya. So, ayan, hanggang dito na lang muna tayo, guys. Wash out sa mga nanonood sa akin dyan. Shout out sa inyo. Thank you so much, guys. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell. Thank you and I love you so much. Mama.